Gawas sa Malalag, Davao del Sur ug Santa Maria, Davao Occidental nga gilunupan ni adtong miaging semana. Dako usab ang gibiling danyo sa baha ug landslide sa infrastruktura sa Kiblawan, Davao del Sur. Ani report ni Argil Relator. Palisuray karon ang pag-agi pasulod sa Kiblawan, Davao del Sur. Human dili maagian ang nadanyos nga Panuwalang Bridge nga agianan gikan sa sulop ug Malinaw Bridge nga agianan gikan sa Padada tungod sa kusog nga sulog sa tubig ato sa pagbaha sa niaging semana. Kini ang pinakamubo nga ruta pasulod ug pagawas sa Kiblawan. At ang Malinaw Bridge lisod gid kaayo nga makakandak tag immediate repair. Kailangan long-term ang rehabilitation ani kay ang gilayon manggod sa kabkab sa yuta, sir, sa pagkakaroon sa nidaga na siya gilawmon og about siguro mga 50 meters. Ang gilapron is naapod sa mga ni additional ta og 4 to 5 meters. Ibig sabihin, sir, ning bulag na gyud ang tulay dito sa yuta nga nagkonekta, yuta sa Kiblawan nga nagkonekta niini. Hinoon ang Panuwalang Bridge mamahimo pa kunong ma-repair sulod sa duha ka semana. Mas kabalak-an nila ang mga emerensiya. Sanglit bisan dunay duha ka alternatibong ruta, mas layo kini kung itandi sa 15 minutos lang sa naandang dalan. Isa sa amo ang mga problema diri karon, sir, ang amo ang route out dari out in and out diri sa Kiblawan, which is Hagunoy route og kani atong route. As I have observed, sir, during our emergency response, padagan gid ta og not less than 42 minutes nga ko answer. Kining biyahe, sir, kung pangitan og naatay mga responde emerhensiya nga dapat dala sa ospital. Sa karon, gisugdan na matud pa sa kontraktor ang pag-repair sa Panuwalang Bridge. Samtang, 8 ka magbanay nga taga-barangay Bagong Negros ang gipabakwit. Human nilapaw ang baha sa Pag-asa Bridge. Human ang 2 ka oras kasagunsong pag-ulan ni adtong Sabado. Hinoon, walay natalang na danyo sa maong insidente. Gilayon sab nga nagpahigayon og clearing operation ng MDRMO ug mga barangay personnel sa mga gapnod nga mibabag sa box culvert aron malikayan nga mag-overflow na sab ang sapa o galing musaka na sab ang level sa tubig. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.